lagi maluto akong pancit canton, bay! Bosog-bosog jud ko ani karon ba? Kay daghan kayo akong giluto nga pancit canton. Linda cooker na pod ka. Proud jud kay ko sa akong self karon ba? Kay made by me gyud ni. Wala na tabang ni Maria. Ukay-ukayon akong maayo be para dali ra mo luto. Perfect jud kayo, bay. Tagas ba jud kayong pancit canton naka? Ukay-ukay, ukay-ukay. Hindaw, tama naman siguro ni pagkaluto na ako ang pancit canton. Luto naman siguro ni lata-lata naman. Hauno na nako ni be para mukaon ako pero magkuha sa kog sudlanan. Sudlanan, sudlanan. Twinkle, twinkle, little star. Hauno na nako be kay luto na akong pancit canton. Perfect yung kay pagkaluto, bay. Humuta, oy. Wala pa gani na timplan. Kabalo man day kumuluto day uga ko ra isa. Nga, kabalo man jud kumuluto. Linda ko kay God. Kanang wala na itabang ni Maria. Tik-ate gani na ko tug patabang si Maria para gusto na ko sa sugoon. La, umot lagi rog pancit canton, bay. Nagluto na pud siguro si Agata ba. Wala na may lain magluto-luto ron. Siya raman, Linda Cooker, bayad siya no. Binabe, sundan na ako ng baho, be. Hala, Agata! Lami lagi na mo giluto. Hoy, Maria, naanapod lagi ka dire. Ala nga, nasimutan man ako mo giluto. Umot kayo. Ikaw, Maria, no? Dako jud kay nagbangag imong ilong ba? Mura kag iro. Dali ra kay makasimot. Isabad! Umot ko kay na mo giluto. Unsa ni udong? Unsay udong? Kaklaro ani pancit canton, oh. Atik-atik dayon ka ha. Kay mga ayo man. Manghatag magkayakana kay mukhaon ko. And your dreams. Wala man ganit ti kagitagaan atong niagi nga ikaw nagluto. Samot na karon nga wala kay ambag. Ako nagoy nagluto ani. Perfect kayo no. Baka Linda Cooker yan. Tanawa oh. Lami kayo akong pancit canton. La, pangatag mo na Agata ba? Bahala ka. Tagaan ba riti ka ani nga dili man? Hawa para gud diri Maria be. Maglaway-laway ra ka magtanaw ani ako ang pagkaon ron. Sige lang, tanaw ra ko nimo. Hindaw, first bite. Inyitay! Tagam! Daluma, napaso. Ikaw manggod, dili jud ka muhawa diri ha. Sige ra kag tanaw na ko mukaon. Distract ka na imong nawo. Mao to napaso na lang akong baba. Dili jud, mao na tagam sa mga ulit. Laguta gid nimo Maria ay. Ikaw gyud hinungdan ba? Dili mo ko ganahan nimo god. Hawa para ko diri Maria be, para ma-focus ko sa akong pagkaon. Hindi mo hawa. May gani, ning hawa ang ulit. Makakaon akong tarong. Agad akong giyuto nga. Pancit canton ay. Atag! Laguta gid nimo Maria ay. Gaay magkakag ulo. Dili lagi ko manghatag. Binay lagi ko. Lagi ko ba? Maria, lagi mo. Batag. Hawa. Dili lagi ko manghatag. Ayaw ba? Nakakuha ko. Laguta gid nimo Maria ay. Dalo makay ka. Mangilog ba ang pagkaon nga dili imo ha? Dili pa ni mao. Lagot ikaw ba ulit kay ka? Bahala ka basta nakakaon ako. Ulit yung kay ka ha? Agay! Lagutan ni mo agatoy! Da! Muna yung ani mo! Yeah! Hala! Amala ni mo agatoy! Listen, Fred! Ako yung yuyuta! Ew! Damakan ni mo agatoy! Busog! Da! Wala lagi kakakaon! Pagluto-luto mo kimuha! Ay, pagsalig sa ako ah!